ang kaaway sa Ginoo dinhi sa kalibutan mao ang mga tao nga saman maalamon kanang mga tao nga tag-as og kinaadman mo ginay kasagaran nga kaaway sa Ginoo. Mao na si propeta Jeremias dinhi sa unang pagbasa naghisgot siya mga kaaway nga buot mo patay niya, nagplano nga siya patyon. Kinsa man ning mga kaaway niya? Ang mga pangulo rasad sa katilingban sa iyang panahon, kadtong pangulo sa mga magtotoo, kadtong mga pangulo sa nagsunod sa balaod ni Moises, mao'y buot mo patay ni Jeremias. Nya sama sad ni Kristo kay kaning mga propeta mura man ni sila nagpakita ba unsay kinabuhi sa usa ka Mesiyas nga umaabot. Pag-abot na ni Kristo nga siya na gyud mo'y gipanagna sa mga propeta, mao gyapon nahitabo. Ang kontra ni Kristo kanang gasigig tuon, kanang gasigig ampo sama aning ni ang gawali karon. Og kamo dihang na nagbrunda nga ang naong naasimbahan. Mautay unang kontra ni Kristo. Di tinuod. Kita mong tao nga nagsigig sugal, sigig inom. Nya warbay kwarta. Dili mo maglagot. Ganabang sige lang inom, sige standby, mangawat pa gyud. Nya mga maldito magkaistanan. Maupay tighimog kadaot sa katilingban, di mo maglagot, kamong nanimbahay din hiron. Dili? Mao ka na. Mao na, maglagot yun mo. Unya, ningon mas Kristo, unsay inyong gibuhat sa labing ubos sa inyong isig katao, mao mo na inyong gibuhat nga rin ako. Unsay inyong gibuhat sa mga gigutom, sa mga way balay, sa mga giuhaw, sa mga tao nga mga sinalikway, kinsa man ni mga tawhana, kana sila. Kana mga sigag mata, sig suyop, sig pangawat, mag-standby, mao man na sila gud ang labing ubos, mga binilanggo, mga ex-convict, kanang gikang laya sa prisuhan, nga balik-balik lagsod sa prisuhan, mao na sila labing ubos, nya maglagot man ta ana. Mao na. Naglagot na ta ni Kristo. Nya mao ra ba na gianhi ni Kristo? Ingos Kristo, mianhi ko para sa mga makasasala. Nanawas Kristo, naglagot bagod siya? Wa si Jeremias, wa sad. Gitawag ni siya og pagpaubos. Muna si Kristo, wa siya gitawag og formal education. Wa siya mo pili og mga ginikanan nga dato nga makapaeskwela niya, nga makahatag niya degrees diha sa mga formal institutions of learning sama ning ato mga universities. Wa sad siya muagi ani kay naa man dinhi ang kompetisyon. Kusog kay ang kompetisyon dinhi nga butangan dayon kag valedictorian, salutatorian, first honor, nya ini ka college, summa cum laude, magna cum laude, ana, nya inig pasar sa, inig take sa board exam, top notcher, ana. Nya naa ka aning baong mga degrees, nya siguro man gining makuha ni Kristo, kay siya goy Ginoo, siya goy kinabrightan, perfecto na niya tanan. Di, sige siyang summa cum laude, hapa-hapa na mga tao niya, moingon din ang Mesiyas, bright kaayo, bright yung kayong Mesiyas. Nya dili gani ka bright, dili gani ka master sa mga pagtulunan, tinunglo ka. Bugo gani ka, tinunglo ka. Kay ang Mesiyas, bright. Mao na diri ang mga Parisiyo, niingon dayon ang mga leaders, Parisiyos, mga sundalo, ha? Nituo sad mo anang tawhana? Nailad sad mo niya? Pagtuon mo sa balaod, oy. Ana, why propeta nga matao magikan diha sa Galilea? Sakto man sad sa tuning balaod ni Moises. Nya sila kay mga Parisiyo, master man kay na nila, gagnay pa lang silang bata,
gimaster naman na motong nigamit diri sila og example ingon sila naa bagoy parisiyo, naa bagoy usas atong pundok pasabot mga educated people, naa bagoy nituo ana niya na nitubag manos Nicodemo. Kanis Nicodemo usa sa nis mga tinamod kay nga mga parisiyo og leader. Niingon man sa diri Nicodemo, "Tem sa ragod, dili ba ato man ang balaod nga di ta maghukom sa usa ka tawo nga sad-an kun wap-an nato siya maatubang og mahusay og mahibaw-ag unsay iyang sa." Ila sa dayong giingnan, ikaw otro sa ka, wa sad ka kahibaw, pagtuon. Di ba? Pagtuon mo na si Kristo, wa magtuon. Mo na kanang yung mga anak, ug dili gani naganahan mo tuon, di naganahan mo eskwela, ayaw pugsa. Hangtod na lang inyong kasabaan, aron lang yun mo eskwela. Diha sa formal education, kusion pa, bunluton pa, kay pa-eskwelahon yun. Nga buangon mo. Unsaon man na, sunda si Maria, wa mo pa-eskwela ni Jesus dito sa formal education, kay wasan sila'y kwarta, pero sa may gibuhat ni Maria o ni San Jose, gitudluan si Jesus unsaon pagsunod sa Ginoo, labi na gyud aning pagpaubos, ang pagka mapaubsanon, kay kasagaran sa mga dagko grado, sama ning nagwali, mga mapahitason. Ang kanang mga way grado mo na magsigingon, "Yes sir, yes sir." Kani buhatan ni, "Yes sir." "Yes pader, yes pader." Unsam na imong gibuhatan? "Ay sorry pader." Pero suway ko nung pari og ingon, "Kani pader mo ni buhata, kani buhatan." Tamparuson tanoon ka, wa ka kay bawang pari ko dinhi. Di abitay usa ka pari nga nalipat ang atong kuan ba, ang atong kaning nagmisa kog usa ka parokya nya ang parish priest didto kay namot din das tugikan gasulob lag ordinaryong t-shirt, wa man say plano tingito siya mo kon-celebrate nako nya nag-short, nagsinilas, nagsigarilyo dito sa kilid sa simbahan. Ana ba nangita deg si Arne sila Edgar, ana si Edgar dito si Danny ila deg ato Brad asa si Arne ni Brad isa pangutana anang guard ay kung pangutana kay ako'y pari dire. Oh, pader, sorry kay pader. Ana, pag-blaze ko kuno nila, baho kuno kay sigarilyo ang kamot. Pero taas man to siya, taas man to siya o kanang grado. Masuko siya na, bisag pangutan-on lang, amura na lang siya o guard. Sa taray guard ay. Mangutan ato, kay mautin hibaw kahayan siya. Ako'y pari din he. Buangon tong pari. Way pagpaubos ba? Bisag kamo, kamo diyang mga arang-arangan, labi na mong sigig palit og slot din he. Kamong dagko kay napalit nga slot. Unsa man mo mapaubsanon mo, mapahitason. Kung mapaubsanon ka, mubalik yung kag palit og slot. Pero mapahitason ka, maingon din ka, husto na nay kadako na sa akong napalit diha. Di pa naigo, ang lain na sa doy. Sige lang ko. Mana na. Sakpan na yun. Diba no? Mau na. Kaya kung mapaubsanon tantanan, makaamgo ta. Matod pa ni Propeta Jeremias. Ang sa to iyang gisulti dire, nindot kayong pagkasulti ni Propeta Jeremias, "Pakitaa ako, inigpanimalos mo kanila, kay gitugyan ko naman kanimo ang akong kinabuhi, ang akong mulo." Tuatanan gitugyan ni Jeremias sa Ginoo. Si Kristo sad niingon sad, ibaligya ang tanan, biyai ang tanan, og ihatag ang tanan ngadtos mga kabos, aron usaragi imong treasure mao ako. Muna ingos Kristo, kung kamo mahigugma sa inyong balay, sa inyong kwarta, sa inyong alahas, sa inyong amahan o ginahan, sa inyong mga anak, sa inyong mga igsoon, sa inyong bana o asawa, mahigugma mo nila, labaw kanako, dili mo angay nako. Mo na siya. Kanang mga mapaubsanon, unsa ra man ginaas ilang kasing-kasing ang Ginoo. Pangutan-an na imong tupad na kaysa maroy gihigugma nimo ang Ginoo
o kanang imong gihuptan karon, kanang imong balay. Kamo sa inyong gihigugma ang Ginoo o ang inyong kwarta? Sayon na kayo na ilhon, uli sa inyo, nahibaw-an nimo nga gisunog inyong balay sa inyong silingan. Masuko ka dili? Masuko gani ka, mas gihigugma nimo imong balay kaysa imong Ginoo. Simple ra gyud kayo. Si Maria o tanawa, ang iyang anak gipatay siyang atubangan, nasuko si Maria wa? Nasuko? Oh, pasabot wa siya mahigugma siyang anak labaw sa Ginoo, mas gihigugma niyang Ginoo. Mo na nga doon natay pagampo, masigan ako balik-balik, matuman ang imong pagbuot. Kinsa mang pagbuot? Sa amahan. Kay amahan namo, god ingon ta, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon dihas langit. Ngun ang di gina malangit, kanang dali kayong masuko. Kay kanang masuko, sama sa daning nagwali. Aday ako lang sa naangko noon, kay may sa na bang makibaw mong impirnohonon sa ni. Kanang masuko, iya namang gustong ipatuman ang iyang pagbuot. Oh. Naabiyay daghang panahon nga ganahan kitang masuko, labi na gyud og di matuman ang atong pagbuot. No. Kamo ko diguli sa inyo, kapanghipos mo ha, inigmata ninyo, pilaan ang inyong gihigdaan. Inigmata, igabot nimo to ang imong anak dito, gasigi nagtulpok anang cellphone, nya wa gani ka panghugas, gabadlis panglaway dinhi ani, sige nagtulpok anang cellphone, wa gani ka panghilamos, ikaw ani mo ala kag sige kag duwa dia. Asa man ni ka? Mana man kano? Nya gikan ka dinhi simbahan. Buangon ka. May kay kadining ampo-ampos Ginoo, lohod-lohod, kuyog aning pare, wa ra ba ka mohog kuliktasan? Nya inigabot nimo sa inyo mga saba pa ka na, samot jud ka impierno. Pero dako-dako ka gihog kulikta, nya mohapit pa jud ka to palit og slat. Sige, pangasaba lang dito sa inyo. Di gyapon na pwede. Gyapon pwede. Tig pakaron ingnon ka. So mo na magpaubos gid ta. Moangkon ta nga wa gid tay mahimo